Guys, nakakauna ba ko sa akong kinugihan sa akong pagtanom sa talong ug kamatis. Grabe ka presko guys o gana gajud ang atong kaugalingong tanom. Kung natalong gikan sa akong tanom sa likod. So magisa na taog panakot. Kining akong panakot na kamatis gikan pud ni sa akong tanom. Adora ni si Jadwi na butang ang mga subak na baboy on sarakan plain ra ni na talong kay mao ni akong favorite. So, plain na na talong. Taklo ba nasa nang kadali mga 3 minutes. Adi sir na butangan og soy sauce og seasoning. Atong sagulan guys og half na nor cubes. So ang isa ka cubes gitunga na katunga rang atong isagol. Butangan na nato karon ang susu. Gamay lang na tuyo. Up. Okay. Yan. Lamig tayo ng talong na gisado guys. Favorite kayo na aming talong. Mauna nagtanom guys kung ang pagaling talong kay kung magpalit ta sa tindahan diri Diyos ko grabe ka mahal. Maris ako sa gawas kay nakalimot ko na. Lami mo day ang talong ug sagulan og kanang sibuyas dahon. So naapod to akong sibuyas dahon na tanom na namilag-pilag ra kan ang mga dahon kay sige na ho. Nangan habutangan og kamatis. O kamatis. Sibuyas dahon. Pampagana na ng sibuyas dahon party-arty na. Hello guys! Karon magluto ka og salmon. Okay. Maybe mga ang akong rice is ready na. Wow, luto na ang rice. Kalami. Atong i-check ang atong salmon. Oh, nag-melt na ang margarine. Ug hapit na maluto. Kumot na. Isang isirado balik. Yay! Luto na ang ahong salmon ug ahong talong ug ahong rice. Guys, nakakauna ba ko sa akong kinugihan sa akong pagtanom sa talong ug kamatis. Makalami. Lahi ra ka dyan ang talong na Filipino na talong na tagas kay lami dyan ang lasa. Namagoy talong diri ana. Lingin siya mura og apple. Lingin lang ba ana. Murag kumo kadagko na talong pero dili ko ganahan sa lasa. Mas lamian ako sa atong talong na pang Filipino na talong mong nagtanom jud ko guys. Kay lisod kayo kung magsalig na ka sa tindahan og palit
Diyos mio, grabe ka mahal. Ang isa ka buok, usahay $1, $1.50, so 75 pesos. So sa pod $1. God, grabe ka mahal. Pasensya na mo sa akong dagway na kung nakita ninyo na daghay mga uwat-uwat sa punggod kay pag-abot na ako diri sa Amerika gipunggod jud ko. Waya ako kahibalo kung ngano na sa diha pa ko sa Pilipinas dili man ning ani na punggoron tuod ko tag isa ra ka buok kanang kada bulan na dugon ko or mag-mens ko na isa ka buok din mawala ra pati uwat. Pero pag abot diri guys, oh my God, nang daghan kayong akong punggod look. Daghan. Pero mga uwat na ni siya. Mga uwat na waya na kuningon na naapay dihay buhi, no? Mga uwat na lang ni siya. So, asin nakakita latag produkto na makahanaw aning uwat. Pero okay lang kay naamay make-up. Para asa man ang make-up na invento man ang make-up para i-hide ang atong mga dapat itago sa naong. So, mao na guys, basi matingala mo na sometimes na ako'y mga video na walay uwat, walay makita ninyo na yun po, naka-makeup ko ana. Pero karon wala ako naka-makeup kaya niaraman ko sa balay. Mag-makeup ra ko kung wala kami. Pero kung niara sa balay, di ko mag-makeup. Kaya dili advisable mag-makeup ka permanente. Mas samot na makadaot ug makapimpores. So, tiis-tiis sila lang ninyo ng ahong now. So, mag-chika ta sa sunod guys. Mukhaon anay ko. Bye!